karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa ta maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Ako ka lang. Oh, mauna, ayaw ka balaka na nako, ha ba? Ate Alice, gusto ka mo paulit ko diha sa ato? Ayaw! Ha? Dili ka gusto mo paulit ko diha? Dili man sa ingon nga, dili ko gusto, Carlene. Kuan lang. Kinahanglan pa na kong ipaayo ang imuhang kwarto. Aw, ako na lang ang mo pa-renovate anang kwarto na ko, ti. Ayaw na. Ako na lang. Relax na lang ka diha sa imo na himutangan. Okay rami si Justin. Oh, mao ba? Okay, nagidaay mo si Justin. Pero, dili lang una siya makingsulti ni mo, day, kay mauwa man gud siya. Ay, nahibaw na siya sa ihang mga sayop. Mao ba? Mao nga, ayun nagkapalaga na ako. Ay naglabda ang imong upa. Oh, sige, ikaw good. Why problema? Aw, ikaw, kumusta naman ka? Kinsa na may uyab ni mo karon? Di ko magminyo ate. Nahibaw na gid ka ana. Carlin, Why kasaligang lalaki ining kalibutan na ate? Ang tanan buangon. Kung makapabor sila, mangita yung paagi nga makalusot sa ilang sa. Sumakoy. Kung unsay gibuhat sa maing lakit ang amahan sa atong inahan. Carlin, pasayloan na lagod si Papa. Patay na siya. Awi noon, klaro mong kaayo ba nga naglangoy na tos impyernong amahan na? Carlin, Sige ate ha. Di ka man kagusto nga mo paulit ko. Babay lang una. Og pag-amping. Makamaon ang mamakak si ate tungod ni atong Justin. Huwag ayo nga pagkalalaki. Justin Mara Cervantes. Pagpantay mo sa kaba. Panuway? Panuway? Wala may maaron sa akong mga sinina. Oh, Mommy? Oh, unsa naman na? Wa na'y maarang nga sinina kay dako nang imuntian? Mommy? Unsa na may plano sa amana ng imong gisapat? Biyaan na niya ang asawa aron pakaslan ka? Nahibaw ka ba? Nga dakong gaba ang nagpaabot nimo sa unahan? Tungod anang imong magpagtugot nga pamabdusan ka anang taong minyo? Mom, mahimo pagdili na lang ko ni mo yaw-yawan? O sabi gusto ni mo? Mulayat kas dagat? Ano masulba ding akong problema? Ang akong gusto nga makigsulti ko sa amahanan ng imong gisabat. Aron mahibaw ko kung unsa iyang plano nimo. No. Ayaw na pakigsulti niya. Okay ra nga, wao na yung amahan ni bataa. Kung madapan ipakuha, ako ni ipakuha. Mommy! Managpa ka manggod! Tungod kay misubra ka na, Mara. Gusto kang mahimong kriminal sa kaugalingon ng mga anak? Anya lagi! Ipaut sa manin mo! Naminyo man ang amahan sa akong anak! Ato na lang ipakuha! Hilom! Pamati na ko, ha? Pamati na ko! Aray! Mara! Mara! Balik dire! Balik dire! Nag-awa ni sa si Mara ug ang iyang inahan. Bay! Karambulan na sa di, bay? Aw, ang sunoy gyud sa daan ni. Oh, naunsa ka? Ayaw ko nang ipakuha ang bata, ha? Ayaw ko! Kung dili ka gusto nga ako ni ipakuha, ayaw pa sigig saba! Wa lagi gyud maayong sultay ni mga bitaw eh. Gusto lang Problema gyud sa kuan ni. amahanan ng bata. Dili lagi pwede, mommy! Oh, bay.
kinsa magi amahan ng bata? Yabag ka? Ano ako may impangutan nun? Kay bawa mo ko ba? Nga nakaila juga kung kinsang amahan ng bata. Di rin juga masulti. Unsa ba ka? Oh, Ha? ay. Mangita gigagubot, ha? Magisi na bay. Kanda na bang masok ko no? Apikado na ba na? Unsa bay? Ikay amahan sa bata no? Aray! Sakita doy. Unsa man? Papuno ka? Ha? Ano masok ko man ka? Gihangan ka? Unsa? Tarong ka? Ha, Noy, kada si Justin ang pangutan Noy Ricky. Uy, magkuha ba sa kagwapo tani mo ba eh? Mangunay man ka? Tungod kay hilabtanon ka? Noy, usaya mi ba Noy Ricky? Usaya mi? Sige. Usam yung gawayan, ha? Sige, pataka gigsulti di, ha? Igor man ko nanguntahan na kung... Oo, usam ka ba? Aray! Ano na nagpa naman sa ka? Tarong ka? Naunsa naman saan mo diha? Madam! Kisunto ko! Kisagpa ko na may Justin ay! Nga naman na, Justin. Ay! Amaw ng tawhana, madam? Ay! Sakit kayo! Huwag ko gibuhat! Iya ko kisagpa na yun! Di ko latas ako niya! Dali na, Justin! Maglakaw ta! Ato tag doktor! Ipakuha ko ni bata! Ayaw lagi! Patay. Oh, Dili sa kagusto nga ipakuha ang bata, Justin. dili, madam. Kay dako nang sa, madam. Mangutan ako ni mo, Justin. Ha? Ikaw man yun ang kanunay kauban ni Mara. Hapit sa tanang panahon sa tanang lakaw niya, ikaw ang kauban. Nakaila ka ba sa amahan sa iyang gisabat? Tubag ka na ba eh? Imposible kayo kung wag ka magkailaw eh! Hilom! Aray! Madam! Gidoktor ko ni Miss Mara oh! Sulti na, Justin! Kinsa ang amahan sa iyang gisabat? Um, Kinsa! ako, madam. Dili! Daan pa ko! Ikaw yun! Sabahis ka! Bitin ka! Madam, sorry. Pero mahal ko si Mara. Mao na, Mommy! Nagbinihalay mi si Justin! O kung sa may mahitabo siyang asawa, ha? Justin! May kabit siya, madam. O tinuod ka nga may kabit siya! Iyan ang kabit, Mommy! Hila, Mara! Noon sa ka man babayana ka, wa man mo gamita ang imong utok. Edukada man unta ka, pero ganong nakahimo ka man, ini. Ganong misugot ka man nga pamabdusan kag minyo. Unya sa tanang lalaki si Justin pag yun. Mommy, mahal na ko si Justin! Pero mapristo mo ang inyong gibuhat. Wa pa ka na ninyo masuod sa inyong utok. Aw, priso yun na! Hilom! Sorry, madam. Romero! Ricky! Ako na kining mohangyo ninyo ha. Ayaw una ninyong ipanabi kining hitabo. Maluoy mo na ako. Oh. Kinala masulbad kining problema ha nga wa na'y masakitan. Mommy! Nagbuwag naman na si Justin ng Hilom alis! lagi! Hilom! Wa kay buot, tiguan ka naman unta. Pero wa ni mo gamita ka ng imong utok, Mara. Nagpakauwaw ka lang. Pwes! Kung gikaw ni mo kining ako pagbabdos, ako na lang lagi nang ipakuha! Gusto ka yung maimperno ka? O yan lagi yung sa mga kubuhaton! Babdos na ko! Si Justin ang amahan! O saman! Ipakatao din ako kaway ilong amahan! Mauna ang labig maimbuhaton kung gusto ka nga dili manganak sa prisuhan. Madam, sorry. Dawaton ko lang ka ng pagpangayo ni magpasaylo. Kung dili sa kong atubangan, magbuwag mo. No! No! Dili mahimo magbuwag mi si Justin, Mami! Justin, buwagyan nga akong anak. O pauli sa inyo, pauli sa imong asawa. Pero, madam, Mami, dili na mahimo! O ikaw, Mara, pakatawhon mo ang imong anak nga way amahan. No! No! Dili ko masugod! Aw, papriso na lang, Miss Mara! Lakaw na, Justin, pauli sa inyo. Ug taro nga ang inyong kinabuhi ni Alice. yes, madam. Ug pangitan na laglaing trabaho. Kay papa ka na. Mami, no! No! Ayaw ni buhatan na mo, please! Ayaw ni buhatan na mo! Dala siyang kwarto si Mara Romero. Dili ko! Dili ko! Dili ko! Mara, ayaw pagbinata ha. Mauna kini ang paaki nga dili ka mapriso. Magbuwag mo si Justin. No! Ginoo. Ibalik itaw na ko si Justin.
Ikaw lang andunay gahom nga makausab sa tanan. Ikaw lang, Ginoo. Justin! Justin! May dakang bag. Mupauli ka na din sa ato. Ha? Oh, Salamat. Salamat, Justin. Salamat. ay kung gaksa! Ah! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!